kabuang. Naglit may imbestigar ta din eh. Ano mga drop ng na-imbestigar? Sa may pusa. Katong mga rebelde, may angay panakpon. Leila, iha, ayaw na paglakaw. Gubot kayo sa may tao. Yun ay payusin lang dito. Wako lang ang kinita ko sa mga tao. Ay kung pumili makikita ko na kami. Leila, iha, balik tili. Sandila na sa ila, mama. May nang mapusilan sa nasa nga to. Aron mahumana na iyang kabuang. Animal. Asam to, Slayda? Samo pa kayo. Kaya pa mo rebelde sa Santo Niño. Ha? Saan na itabong ito, tiyo? Doon lagi namatay. Dua ka buok, sakop ni Jerry. Doon na sa maron. Pero nakadagan, ilag yung nada. Animal. Sa ato pa di ay lupig dito na ning gubata, tiyo. Dili ta lupig, Gino. Nakang silang tanig kayo na. Pero sa sulod, basta mo balik sa pagsung, hapday ko silang tanan. Ngayon mo di ay, Mauro? Musuong na di ay unta sila din sa bahay asyenda? Maunang tato. Galing lang. Nasanta sila dito sa layo-layo. Mo nga was na makabuti ng Isbay Asinda. Animal! Kinahanglan magbutang na kita gwardiya din eh. Na armado o takas nga armas. Nanay nagbantay din sa boss. Armalait ang kargada. Animal! Diin man sila armas?